pagbantay kamo ug ayaw patuyang. Maayong adlaw. Kini usab si James Sumawas, nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Tinuod nga daghang maayong butang nga gihatag kanato ang kalibutan. Apan kadaghanan niini, maoy dakong hinungdan na nahimulag kita sa atong Ginoong Dios. Si Pope Leo XIV nag-ingon, "Today, we have become experts in the smallest detail of reality, yet we lost the capability of an overarching vision that integrates things through a deeper and greater meaning." Mao nga kita magbantay sa kaugalingon kanunay. Ang pagpaningkamot para sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, maayo kay naningkamot. Apan mamahimo kining dili maayo kung nagpuyo ka niini nga nakalimot sa espirituhanong aspeto. Mao na karong adlaw gipahinumduman kita. Busa, pagbantay kamo ug ayaw patuyang. Kay the greatest form of poverty is not to know God. Magmatngon ug magampo sa kanunay nga atong hatagan og panahon ang Ginoo alang sa atong pagampo. Kay basin nalipat na kita nga ang gihimo natong Dios dili na ang Dios nga tinuod kundi ang mga butang nga kalibutano na mao ang atong gihimong Dios. Ang atong Santo Papa Pope Leo XIV nag-ingon, "Prayer is the first strand of hope. You pray and hope grows. It moves forward." I would say that prayer opens the door to hope. Sa kanunay, ang Ginoo nag-imbitar kanato sa iyang dakong grasya. Preserve it by His love and embrace with compassion. Kay blessed is he who comes in the name of the Lord. Mao na sa atong pagtapos sa ordinaryong panahon o pagsulod sa Adbento, kita giawhag sa pagpalambo sa atong espirituhanong kinabuhi ug pagpalambo usab sa atong kalag. Kinahanglan nga kita magmata ug magsugod sa pagpangandam alang sa mahimayaong pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, aron mahimo kitang andam sa pag-atubang sa paghukom sa Ginoong Dios, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen.